Alright, atong oras alas 11:03 takda sa buntag mga igala. Adlaw karon ya Miyerkules pizza 19 sa buwan sa Mayo 2021. Oy, sir, happy fiesta. Sa Nusi man ron. Kos why pista dali ka nga borok walay ko pista? Lunes. Oh. Basta magkarami dili mamista mi. Inyo makita ko mahigala kaning mga ebidensya sa marijuana. Ang makabuang nga sagbot mga igala, no? Diyan karon sa daan sa Malubog, no? Barangay Malubog ning atog bukid ng barangay sa Dagbayan sa Sugbo. Ang mga personnel sa o operatiba sa City Intelligence Unit CIU sa Cebu City Police Office ubo sa panguni Police Lieutenant Colonel Randy Caballas mihimo og pagpangronda, no? At kang Joel Cabilis, no? Pila imo Noel? 42. Imo trabaho ni Noel? O sabay pamagi nimo Noel nga kadaghan ba ganyan mga bariwana nga nakuha nimo? Para magasugasto sa ako master ba nga. Ano ya? Tae na nasa kilid niya sir. Ah? Ang tae ba na nasa kilid niya nakuha kay. Bago may naka gawas sa St. Vincent Hospital. Matabang-tabang lang sir ba. Para palit ang pampers niya, tanong niya sa binastay. Yung tambal. So og nahalin ni pila may halin na ni? 20,000. So igo-igo gid dako ang murag magkatabas-tabas yung imong amahan nimo nga gikan sa ospital. Pero karon nahitabo kay didagpan man ka, dadugang nga na problema hinoon. So may mong pamagi ron. Kaduha po ko ano sir. Ha? Wala ka nagsugod ani. So kung sa semana sir, what's your one port mako? Yeah. Kaduha pa na. Kisa ba imong source ani? Ligaan na sir. Di ba ang imong ginagawa nimo? Oh, kung ano to sa RBA nga. Nga to yun. Nalimot ka. Nya kani ko murag napakyas gini yung imong kuan imong unta nga 20,000 kuan imong halin. Pastilan mga igala. O sabay mo panawag kasi mga amahan imong ginikanan imong asawa. Sa asa? First time mo? Ha? Kaniya sir? Oo. Kaduha na ako sir? Uy, so di na first time niya eh. Gano'n sa kadalag ba sa una? Dili, wala. Karoon pa kontak ko sir. Oo. I see. Na nakalusot ka karon wala. Wala sir. Kung sa man to nimo mga pali sa pangamihan katong nadapan sa namusil sa mga provincial intelligence unit. Kaya ito na po kapilo sir. Okay na po na to. Wala sir. So, tulo. Katuan ka dito. Wala kang mo sir. Onya, gani ba? Usa man mo smoke mo gani? Usa ka pagpalit di mo ani, apil pa di mo ani. Wala sir. 15K na sir. Ha? 15K. Skin civil mo palit. Hindi balik mo 20,000. So daan ta kay 5,000 nga ginasahon. Pastila mahigala niya na napakdot pagid. Kay nadagpan ka. So man mga igala ang ganing maong mga marijuana gisut ding original nga bago. O niya mo ni no. Giba na ba nang mabot sa 80,000 pesos ang iyang DDV value ko ato ibase sa kini ang first stocks kit. Ang first stocks 200 pesos i-times mo sa 400 matag stock. So maabot sa 80,000 pesos ang iyang DDV value pero ibase na to sa gramos mga igala. Maabot sa 120,000 pesos kung gramos. Kung di man ni sabo, ikaw man ka na mariwana man eh. O sabay mong panawagan ron. Katapos, ano mo? Imo asawa di ay? Ay, si.
Sige, salamat kayo. Joel Cabeles, no? Ang nadagpan sa mga personnel sa City Intelligence Branch o City Intelligence Unit sa Cebu City Police Office. Kalubutan, dilibis mo sa may nasudnong dan sa Barangay Malubog. Ay, sa picture ko. Gamay lang, gamay lang. Okay. Wait, gamay lang ha. Ben, tunga gamay, Joel. Na. Yan, pinasmay gamay. Okay. Alright. Ito lang ha. So mo ni, no, marijuana. Ang kaning nasagbit na karog karong buntag mga gila. O nya mo ni ang daggeron sa Barangay Malubog. Cons, may but at imong name Cons? Manolito Monticalvo. Cons live ka sa TV, no? Si Konsyal Manolito Monticalvo sa Barangay Malubog. Kaning ani ako sa marijuana din sa kuan. Atong area o ganing kaning ani nga section. Sige na ba diri nga dunay ari magbinilaway ganing mga ani? Karon sir, kaduha pa lang pero dili ni dinhi sa amo ang Barangay Malubog ang mga butang. Di marijuana. Marijuana. Dito sa Katiplak ano to niya mapalit ka to sa una. Amo ba? Ang karon taga Talumbuyan kan siya. O dinhi na lang ninyo masakti sa amo Barangay. O sa pa maginatuan sa barangay nga kanang di ta masulan diri ganing mga ni mananong. Lang lang yung tangan natin, chipuin, gabi, adlaw kay sagaran. Kanang ang chipuin na ito, maminti na yung itapak. Aron din masakpan, o nga mga illegal, masod, sa pagkakay, Ay, si. aron nga, kami sa diring di asa mo barangay mag-iyan. Balik pa na sa lingawan, ay di makasod. Sige. Salamat din si Konsihal Manolito Monteclaro, Montesclaros, Montecalvo. Oo, Monticalvo. Wa mo ka Montecalvo. Montecalvo rin. Monticalvo rin. Kumidya na Kons. Kini yung higala ba dito lasik? No? Amo na itong kagaron mga higala kani marijuana. Ang Sibian ngaway ang TV ngaway Sibian pero apag ipaminawan. May multa ba higala? Salamat.